Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Nami karon mag-unboxing ni aning akong gi-order atong online seller bitaw nga nag-trending. Atong naghilak siya kay utong dako gabaklay unya wala kwaa sa iyahang sa ni order sa iya ha. So mo to nga nauloy ko sa iya mga bay, so ni order tag ubay jud ni atong tan-awon. Unsa ni atong mga gipang order? Okay, kuan. Ay, giputos. Ay, di, nalimot manggug ko kay dugay na kaini ba? Order ako balo. Ora. Naluoy ra ko niya mga bay. Muna nga ni order ko sa iya, pero kani akong i-order, magamit man sa. Oh my God! Karon pa ko kabaw, naka-order di ko niya stand. Thanks God. Sige kog order sa Shopee ani, nyawaan to wa pa naabot. Yan na ara man dai diri. Uy, gawas man tinae. Okay, check na to. So, okay kayo. Muna na ito dalon ron. Thanks God. May akong gi-order kay dayon. Unsa ni akong gi-order? Wala rin i-order nga ka ba? Ah, kani siya. Mixer ni siya. Mixer siya mga bay, no? Wala ko idea kung saan paggamit. Kung saan ni siya paggamit. Ito yung kunra. Saan ni na ipindutanan? Wala eh. Ito yung kunra. Tuyukon nga antod makuan. Okay, mixer. Bisan unsa. Yung mga i-mix. Okay, unsa pa ning uban? Ay. Ha? Naamurag na ituyukon. Imubo lagi. Oh, wala, nag-jacket ko kay ulan. Manglakaw mi ba? Mumubo siya. Sige, ato lang niya ning istadihan puhon kay kuan mata karon kanang nagdali, medyo nagdali man ta no. Unya kani. Atong gi-order kaning niya. Tanganag panty ug medyas or hindi ta sigpangita. So dara panty and medyas. Mga medyas ba nga wala sa pitanan utangan na ni siya hanger diri po. Kaya ko hanger bi kanang plastic na ligon. May isabit diri sa Paris medyas brief. Okay. So pila ni ka po? Tulo asa palihog. Tulo ka buka itong i-order. Pilo asa ito buhok niya. Ipuingan na niya oh. Pilo asa ba? Ikay nag-order ani kay ikaw may moabli. Ako i-order. Ako i-abli. Ikaw alay tigipos. Taro nga sunda iyang gipiluan. Okay, gani mga kuan. Mga isa man ni nangabungkag. Nangabungkag man. Kayo mga holder sa cellphone no, katong mabali-bali. Pila man to ko bako kung gi-order ani murag duha man dagay, duha. Oo, duha. So, nara siya. Nabungkag lagi ning usa ko kani pagtaod. Sige. Sadihan na to puhon. Usaw na siya pagtaod. So, isang ibutang. So, duha kong gi-order pink and black. Yes. Kung nakainomdo mo, nangita ko sa iyangan sa ni sa akong timeline kaya akong itong gi-share nawa man o kani unsam ni akong gi-order Para mananap ay sa ako i-abli ba pag-ulat ba na sa excited man ka oy Kalimot ako. ako rin i-abli para ma-excited ko sa akong gi-order sa kani siya ubay dyan niya akong na-order mga bay kuani siya kanang sa kusina ni. Kuman mahulbot. Kapag hulbot po. Ikaw brother, kay ikaw may kuhan. Order. Mura mag na virgin. Time sabi. Ito na lang isiod. Iman mabira. Ay, imuha ning ikabit sa lababo. Tanganag mga kutsilyo kutsara.
Ha? Oh. Tuluanan ba? Tuluanan na raw. Naara iyang kuan. Ito mga kutsara, kutsilyo. Saan dagway bi? Hawiri sa daw. Daara siya. O, kani. Muni iyang forma. Yan ay sa bitanan sa ubos. Ya, diri, butangan ni mga unsa-unsa diya. O, dara, mga sampung. Hawiri. Ya, next. Natin gipang order. Oy. Dugay-dugay naman ko din. Nalimot na ko. Basta kay naluoy lang ko sa online seller. Oh. Ani, sa bitanan, mga butangan ng shampoo. Sa kuani, sa CR ni Bok. Rasa. Pero unya na lang ni kay naapa man ta dito sa bitanan. Sa CR ba? Yung mga shampoo. Shampoo, sabon. Na kay na ituluanan. Oh, sige. Ano to yung post? Parang excited sa yung post. Okay, last. Last, wala na. Isa maning niya akong i-order. Portable light with mini fan. Ay, dako din ni siya. Binako gatuning madala-dala. Binako gatong mahawid-hawiran ra. Wagi alamak tinday ni yang pang-order. Dako rin kay di madala. Di madala kay dako. Pwede Ramadani. Okay, try na to. Nasa suga. Nice. Nya, tuyok pud ang usa. Wes charger. Wes charger. Nasa suga mga bay unya. Tapos siya kuan. Pwede siya suga, pwede siya fan. Amot unsa kay charger ani no? Wala lagi. Napili ang charger eh. Auto deliver. Nya kani para asa man ni para pwede siya Isang isapit. sigo na. Nara ang ano ihangon dapat na ani siya i-wire. Naa man good. So dara diawan sa tagwalay. Kuan ka ng charger sa una lang. Suksok sa ilong. Nice, pero dili siya pwede madala. Kay dako ra kaayo dai, maulaw ta mag lakaw-lakaw sa dalan. Ang ako gi-order kay ako manggong bit-bit-biton unta sa dalan ba ana. Na maglakaw-lakaw ba? Sa dalan kanang init kayo utong utotok manglakaw sa dalan ay dala-dala ang electric fan. Sus kay dako ra di kay ni akong na-order. Maulaw ta ni mo bit-bit. Pwede ra kintas gud. Ikaw kwenta siya. Ana, dai bitayan ang reo. Oh, unya, Oh, dayon. kintas mo ngare. Kalain. Actually, nangukay ko mga bay kay. Basi na ako pwede regalo ba? Ha? Hari na lang? Kaya wa nagubas na. Okay. So, chargeable siya. Kung igang, nara mo ikuan. Ay, dili ako to, ba mong unboxing, kusugya po kay ulan. Signal number 1 may diri sa Cebu. Pero okay ra. Daghang salamat sa paglantaw. Naka-stripe lagi ta. Sabot ha. Bye!